Ni pagawas og laing kamanduan si Governor Gwen Garcia nga mubukas sa og bagsakan center din na mapalit sa mga konsumidor ang mga bugas humay, mais ug ubang mga basic commodities sa ubos nga presyo. Samtang ipasubay karon na sa gobernador ang mga gikanan sa mga post nga namasangil sa Department of Health ug sa gobernador mismo nga mitago sa tinuod nga kahimtang sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Adunay live update si Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, babatol sa press conference nga ipatawag ni Governor Gwendolyn Garcia karon lang hapon iyang gitug-an nga sa labing daling panahon pahimutangan gyud og bagsakan center ang matag lokal nga kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Mato ni Garcia nga ang pagbukas og bagsakan center usa ka paagi sa pag-counter sa mga tindahan o negosyante nga nag-overprice sa mga baligyang bugas, mais, dilata, alkohol ug uban pa. Nakigalayon na siya sa NFA Rice nga ibaligya sa tag 27 pesos matag kilo. I-regulate hinunusab ang bagsakan center. Mibahad ang gobernador nga magatubang og kaso ang negosyanteng mapamatud ang mipaborot sa presyo sa gibaligyang basic commodities. Samtang gipasalig sa National Food Authority nga adunay igong supply sa NFA Rice nga mabaligya sa bagsakan center. Adunay hangyo si Director Rocky Valdez sa NFA 7 nga dili sakyan ang kabalaka karon sa COVID-19 aron makapasaka sa presyo sa bugas. Mag-put up ta og bagsakan center. Kung diin ibaligya ang NFA rice at the proper mandated price which is 27 ang kilo. Isipin po natin dapat yung ating social responsibility sa mga end consumers na at this time na we are under emergency situation. Samtang gipasubay karon ni Garcia ang sayop nga post nga namasangil kaniya og sa Department of Health nga mitago sa kasayuran sa matuod nga kahimtang sa coronavirus disease dinhi sa Sugbo. Makadungog mo nya mo ingon unsa ni katinuod. You know, from now on kana mo ingon unsa ni katinuod, i-appeal na nako kiha. Og among kuan ni Gov i-assure nga wala tay gitaguan nga information. Nga tanan nga atong nahibaluan i-share nako ninyo responsibly. Gipasabot ni Bernadas nga sa 76 ka mga persons under investigation, 14 na sa ilang swab test ang nagnegatibo sa COVID-19. Wa pa malakip niini ang 27 anyos ka babaeng PUI sa Dakbayan sa Subo nga namatay sa miaging Domingo. Samtang gimakak sa gobernador ang mga tabi-tabi nga adunay mga gipang-cremate sa usa ka funeral parlor sa Dakbayan, human namatay tungod sa COVID-19. Samtang Bab gipaabot ka karong adlaw di ba kaugma moabot ang 100 ka mga testing kits gikan sa kaluhan alang na dinhi sa sub laboratory sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga gamiton kini alang unya sa mga suspected COVID-19 patients. O gipaabot pa usab nga dugang mga testing kits ang ipadala gikan sa kaluhan alang na dinhi sa Sugbo. Bab, Kisabay mo da in town na Fem nga umay biyaheng eroplano. Thank you so much sa Fem Dumabok sa imong live report.